Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Chanel. Currently living in Cagayan de Oro. Usa ko ka avid reader ani nga page, maong na-inspire sad ko to share my love story here. Og karon sugda na nato ang orasyon. Bitaw. Way back 2015, I met someone who changed my life in a moment. As I remembered, it was February 2015 nga nanghanggat akoang friend nga gikan og Kuwait nga mag-jamming ni. So kay libre man, aw, sugot dayon. Kini, nag-meet mi tanan sa Gaston, then sabot-sabot kung asa manglupat. Sa moto, nga last na mong gitugpahan is bar. Dili na nako i-mention unsa nga bar kay gamay ra ang bar sa CDO. Kini ako mga friends is actually halo nga naay tomboy, bayot, bi, ug straight. O, di ba? Pero mga butan kay ni sila oy. Bukad ang atay nila ron. You know who you all. Sumoto nga pila ka oras sa milabay, nangahubog na ang mga panghak. Pero ako, kay chill lang. Kay dili jud ko gainom. Not because bawalan ko sa akong parents, pero dili lang jud ako type ang mag-inom ug daghan kay nga alcoholic nga ilimnon. Though I drink wine, but occasionally ug less alcohol lang. Mga 2 in the morning na, naa pa gihapon mi ato sa bar. Wala ko'y laing mabuhat that time kundili cellphone cellphone lang, dayon tanaw-tanaw sa oras. Tigkaon pod sa pulutan. Kana bitawng mura kag timang sa sulod sa bar. Pero wala ko'y choice kay talagsa man pod gud nga manghanggat og laag ni si Eva. Maong pagbigyan na lang nako siya. Bored na jud kay ko sa sod, maong gisinyasan nako si Eva nga mugawas ako. Eksakto nga pagawas nako kay naay lalaki nga tantong hubog na. Maong nidungo ko. Gisampungan nako akong dughan kay cleavage kay ko ato nga time. Wa pa lang gani ko kaliko, gigunita na si sa kalalaki kong bukton kay makig-ila-ila daw siya. Sulod sa daw may kay makigisayaw siya nako. Pero ni dili ko ug milikay ko. Pero giagbayan ko niya hugot kaayo. Unya pila ra biya ako ang kusog. Gina-force na ko siya nga buhian ko, pero ang inaha kusgan kayo. Hantadang niabot ako ang knight and shining armor. Charot. Naay nibira sa akong bukton niya, giwakli ang kamot atong lalaki nga gusto makigsayaw nako. Diyos mio, kay paglingi nako. Kabalo mo anong feeling, guys, nga kusog kaayong tugudog sa imong dughan. Kaigat ba? Mura kog nakakitag Mario Morer in personal. Abi ko bag sa teleserye raning mga inani. Kay to be honest, guys, no boyfriend since birth ko ato na time. Sa morning convo nila while ako murag na hypnotize. Mingon siya, "Unsa man ni bay? Pag di gani ayaw pugsa." Mingon tong hubog nga, "Og kinsa ka para mangialam ha?" Dako kay iyang tingog. Then mitubag to ang lalaki nga look at me nga murag na ay masamang plano. Then mikatawa siya. Unya, kalit lang ko niya nga gihalukan. He kissed me while iyang kamot nakaakbay sa kuha. Guys, natameme ra ko, as in wala ko kahibawo unsa ako ang ma-feel. Like, what the F? Want more? Bitaw. Joke ra, basin maninood mo diha. Then miingon tong lalaki sa nahubog nga, "Oh, okay na bay?" Nitanaw ra tong lalaki, then gidala ko niya palayo. Nihunong mi sa atbang, gipasod ko niya sa iyang sakyanan. While we were inside this car, no one wanted to talk first, so I decided to say thank you. So ang convo goes like this. Mitanaw ko niya, ug mingon ko, "Thank you." Then mitubag ang lalaki, "Okay, no probs, and I'm sorry for what I did. It's just that." He began to explain, but I covered his mouth with my hand to know that it's fine. Not because I like the kiss, but because I understand he just wanted me to save from those guys. Umingon siya nga, "I'm Clark anyway. And you?" Mitubag ko, "Chanel," with smile nga pinakyot. By the way, si Clark came from a rich family. At the age of 17 naa na siya'y car. Birthday gift daw to sa iyahang mama. Between me and Clark, layo ra kay mi, guys. He went to a private school somewhere sa Cagayan de Oro. Dili sa panghinambog, arangan silag pamuyo samtang ako, kailangan pa nga mukayod. Clark is a simple man. Pution siya, taas og height, pati ilong, napay lips nga perfect kaayo. Og kung gwapo lang hisgutan, gwapo gyud kaayo siya, guys. Sa mao to, nga starting on that day, we became close friends. He has always been there for me through good and bad times. He's been my crying shoulder, my good listener, and a comforter. Sundon ko niya sometimes sa school, miskag kapoy siya og busy kayo. Naa sila'y business somewhere in Cagayan de Oro nga siyang naghandle. Maong busy gyud siya pirmi. Isabot ra pod ko kung usahay di siya makareply or makatawag or makasabay sa kuha. Kinsa ra gud pud ta para i-first priority? Ganern. Then naa toy one time, nga naa mi practice ato, unya gabii na ko makauli. Unya kusog pa jud kayong ulan. Nya wa na kaayo mag-agian nga jeep nga padulong sa amoa. Ato nga mga panahon, pila na ka days nga wa may communication ni Clark. Wala lang sab ko kay basin busy kay siya. So I called and texted him countless times, but he did not answer the phone. I even called his friends and mom, but none of them answered. Na-lowbat na lang akoang phone. Hapit na mag alas 11 sa gabi ato, unya wa pa ko kauli. Nagbaklay ko nga naghilak padulong sa sentro taliwala sa kakusog sa ulan. Asin tugnaw kayo. Nya kapoy akong lawas ug labad akong ulo. One thing I remembered is nituyok akong pananaw. Nakamata ko nga naa na ko sa ospital. I looked around pero walay tao. Gusto ko motindog pero lain pa jud akong pamati. Minutes passed by, naay niabri sa door. It was a boy. Let's just call him Sean. He said na nakita daw ko niya nga nag-collapse on his way home, so he take me to the nearest hospital. Sean was a good man. He drive me home safely. Ug siya pa jud ang mibayad sa hospital bill. Mingon kog dili, but he insisted. Graduate na siya college og tubong Davao. Mag-anian ra siya Cagayan de Oro for a client or meetings. Nagka-close to mi ani niya ayo. Botoy, friendly man jud kaayo ko. Nya kay sabaan og jamming pod kaayo siya kauban. Aw, magkasundo jud ming duha. Dayon permi na mi gasabay since nag-decide siya nga magstay dari sa Cagayan de Oro. Ambot kaha gusto siguro ko niya makita permi. Bitaw, ga-update na siya sa kuha kung asa siya paingon when he is on a meeting or with his friends. Mangutana mog naay kami? Wait. Walay kami. For me, barkada ra jud nako siya. Ug usa pa, wala siya nagpakitag motibo nga type ko niya. Dayon one night, nakamata ko sa kasaba sa akong phone. Wala naka-register maong wa na ko gitubag. Ako man gyud ni undang mong ako na lang gitubag basig emergency. Hello? Unsa man? Kinsa ni? Siyempre pinasingka. Alangan katulgon pa kayo ko. Ikaw daw kuno be kung ganahan ba ka. Umitubag siya. Nga Shane? Maklaro nga naghilak siya. Tingog pa lang daan kailan ako nga si Clark. Yes, it was him after how many weeks nga wa siya nagparamdam. Finally. And it seems like dako kay siyang problema. I was so worried mong giadto nako siya sa iyang apartment nga walay pagduduha. We talked and I let him release all the pain he felt. He also apologized for not communicating with me kay busy lang daw kayo siya. Mora na ihang permi nga reason sa kuha. He asked for a tight hug, so I gave him. Kakuloy kog tan-aw sa iya nga hubag kay mata ug luya kayo. Gina-pressure man jud siya siyang papa sa business. Ug bisan atong galagan pa ko sila, dili kaayo makighalubilo iyang papa. To be honest, gimingaw ko siya nga time. Samot na siyang smile. Ambot lang sa inyo ha, mga sis, ha, basta ako gaka-turn on jud ko sa lalaking homo. Bahala kayo dyan. Starting ato, nibalik na pod og communicate sa ako si Clark. Human og school, sometimes sabay mi mag-dinner. Ga-insist ko libre usahay kay ulaw kaayo nga siya na lang pirme. Pero sa kilid-kilid ra kay mao ra juy intawoy ma-afford sa inyohang auntie, no. Mukaon ra man pud noon siya. Dili siya arte nga pagkatao. Atong March 2016, birthday ni Sean. He invited me pero wala ko kay exam to namo, then layo sad. Anyways, niuli na siya Davao, guys. Then milabay ang pila ka adlaw og mga bulan, Christmas na. Second Christmas nga wala si Mama. Kung nakabantay mo nga nung di kay ko ga-mention about my family, it's because wala ko sa mga, guys. Nagdako ko nga wala sa poder sa akong ginikanan. Akong tita ang eskwela sa kuha, nya usahay makapadala si Papa, pero kulang kayo. I understand tungod kay pobre rami. Every time I missed them, Clark was there for me. He always told me that someday everything will fall into places. Naningkamot ko for my family para makahaon sa kalisod. Maong dili uso sa kuang uyab-uyab that time. Nag-celebrate kog Christmas nga masulubon. I craved for a complete and happy family. Even though gituring na ko ni tita og anak, pero lahi ra jung naay mama nga kauban. Si Clark kay silahan nag-celebrate. I called him pero he did not answer. Nilaw ko sa balay ug didto ko nagstay sa akong usa ka friend. Then December 25 in the morning, I received a lot of missed calls from Sean. Sa mao to nga gikuha ko niya, then nag-joyride me somewhere sa Bukidnon. Nag-beach me, then after ga overnight. I trust Sean, maong nisugot ra ko. He brought some beer to drink. Aware siya nga di ko mo inom, maong anak ko niya haganda. Pero ambot nang nasunod sa akong utok, nga gikuha man akong botilya, dayon giyaro. First time to nako nga niinom. Og first time sad nako ma-experience ang mahubog. Pagkaugma ana, perti na kong kurata kay naa nako sa kama. Unya, ako ra usa. Kabalo mo unsa una nako ang gilantaw? Siyempre, ako ang lawas. Ug ako ang kuan, may gani. Labad kaayo sa ulo mahubog. My gosh. I get up ug maoy pagtunob sa kong tiil na may niagulo. Susmaryosep. Si Sean man diay. Nara siya ubos na tulog, mga besh. Nya wala pa yo'y banig. Kaluoy sab tawa. Well, nag-breakfast me, nangutana siya nako, "Who's Clark?" Mga mong convo kay ani. Nangutana siya, "Who's Clark?" Mitubag ko, "Kinsay Clark, oy?" Pa as if nga wa ko kaila. Mitubag si Sean, "The guy who you've always mentioned last night." Nakaingon ko sa kong nahuna nga, ay hala, paktay, unsa kaha ako ang mga gipangyawit gabi. Tubag na lang ko, "Ay, ako ang amigo." Tubag siya, nga kaha, amigo ra? Mitubag ko, "Oo, paki mo." Sa mao to, then sige na kong tawagan si Clark, pero cannot be reached. Wala feedback sa akong mga emails. He didn't even greeted me on Christmas. Feel na ako, sige ra kog ka-ghost. Ganon. Then milabay ang pila ka adlaw. First day of New Year, I received a text from Tita Maury, Clark's mom, saying nga Clark is in the hospital. Gitabang daw kay 50-50 na. Sa mao to nga pagkabalo nako, nagdali-dali kog adto sa ospital kung asa si Clark. Pag-abot nako didto, everyone around are crying but Clark was still breathing. I wonder why. I asked his family but no one wanted to talk about what happened. Wala ako kasabot sa kong gibati, so I decided to ask the doctor nga na-assign kay Clark. But when I heard the doctor saying nga, "Your friend has a stage 3 lung cancer." Ug dili ito ang first time nga gidala siya sa hospital. My world stopped in a moment. Like, why? Nganong gitago niya na ako? Why he didn't tell me? I deserve to know the truth because after all, I'm his best friend. The next morning, I visited him. Ug gipangutana nako siya Because I really wanted to know the truth and I want it comes from him. Ang convo namo goes like this. So ako siyang gipangutana, "How are you?" While holding his hand while my eyes started to cry. Mitubag si Clark nga, "I'm sorry." Ako siyang gingnan nga, "No, it's fine. Just wanna know why. Nganong wala ka nagsulti sa akoa?" Ug mitubag si Clark nga, "I'm sorry, Shane. I did it because I don't want you to worry about me. I know it sounds selfish, but it's just, I'm afraid, Shan. I am so afraid that what if one of these days, God will call me home." He tapped my hand while tears are falling down. I just hugged him tight to know that everything will be alright while our eyes burst into lots of tears. On my way home after visiting Clark, Then on my way home, after visiting Clark, nihapit ko grocery o gamay para sa daily needs sa balay. One of my friend was there also, maong nagkasabot nga mag-beach daw mi. So in the beach, si Clark ra gyapon ang naa sa akong hunahuna. Pasalamat na lang pod ko nga naa ko'y mga friends na one call away. So mao lagi pod, mga sungugan kayo. Kabalo mo kung kinsa mo. Well, chika-chika mi, nanawag si Sean asking where I am, but I said naa ko sa balay. O sa dihang nakatag man diay ko sa post sa akong barkada. Walay. Sa moto ang kagwang ni apas dito, unya gapalaway siyang lawas. Charot. Pero mas swerte jud siya kay kakita siya sa akoang maanindot nga lawas. Unya dayto murag panit og kabayo. Bitaw. Diyos mio, joke lang, guys. Puti po ako ng dahil sa coaching. Sa moto, nga by God's goodness, for how many weeks nakagawa si Clark sa hospital. But still fighting for it. After school, gina-visit na ko siya. Cooked his favorite food. Dili ko mulakaw until wala pa siya kainom sa iyahang medication. Even if naa siya'y personal nurse. Every day I tried to balance my time for him. Sa kapoy sa school, mo bisita gihapon ko niya. Matingala na lang gud na iyang mga amigo niya, mangutana dayon kung uyab pa mi. Pero I just want him to know and feel that I'll always be there for him. Just like what he did to me through my good and bad times. That this time, ako naman. Then katong debut ni Clark o graduation celebration, a night before ana, grabe kay ko ka busy kay nagpusot-pusot akong report og schedule na pagkaugma. I drank a lot of coffee, unya kana pa yung stick nga perting paita para lang dili jud ko katulog. Nakamata ko nga late na kaayo ug almost na ko mabagsak kay almost 1 hour na ko late, mga sis. Buanga lagi noon. Sa moto nga I got home nga kapoy ang akong lawas. Gikabuhi pa jud ko. Lagi, lupig pa'y nahubog. Kay dili man jud ko anad og kape. Nabag-uhan ako ang lawas. Unya ang resulta, perting hagok. Nakamatar ako sa kasaba sa kong tita nga namukaw. Kay ganina ra daw gasaba-saba akong phone. Unya gabi na. I even forgot na birthday diay ni Clark. Nataranta kog pinakalit. Ligog mga 1 minute day naka-body call. Nikawas kog balay nga walay makeup. As in, aha ka lagi. May gani na lang kay naay makeup artist sa venue. Pag-abot nako, nitagbo day nako ang debutant ug tan-aw kay siya sa akoa nga perting GG ha. Sa muka lagi. Ug mingon ko nga, "Happy birthday." Then gigakos nako siya. Mitubag siya, "Thank you." I can still remember his smile at those time. His suits, his smell, and his face. He lost his weight pero mulabaw gihapon niyang kamistiso. For me, he looks like Mario Morer. Magkatawa pa gani siya kay over daw. Pero, I was surprised nga naa diay siya gipalit nga dress for me. Og ang fave color pa jud nako. The venue was so good. The decoration, the food, the chandelier, everything was so perfect. Clark friends, classmates, relatives, business partners was there. Maklaro nga big time ang naa didto. Ako ra ata ang naiba. Pero gi-enjoy lang nako ang party because, of course, it's Clark's day. And I want to be with him every special day of his life. So mao to nga milingkod ko o gi-check nako ang mga emails while Clark was busy talking to his friends. Minutes passed by the music playing. The people around was started to dance with their partner, but I just ignored them. No one will dance with me anyway. But I was wrong. When I was about to call my tita on the phone, someone asked me for a dance. And it was him. Clark. Dayon, he hold my hand. Put it on his shoulder, niya iyahang kamot na sa akong hawak. At first, awkward kayo. Siyempre, first time to nako nga nakasayaw siya. Kanang feeling nga mura mog naa sa staring contest, unya waiting ko na. Until he approached first, umiingon nga, "Thank you." Mitubag ko, "For what?" Mitubag siya nga, "For being here tonight. So glad that you're here." He smiled with a tears on his eyes. Mitubag ko, "Come on. Don't be like that. You know I am always here for you, Clark." Then gitrapuhan nako ang iyang luha. Then I wipe his eyes with my hand. Mitubag siya, "I'm sorry. I'm just so happy tonight. You know I'm so blessed. And every day I thank God for having a friend like you, Shen. You are so different." Then he burst into tears. I can't say anything, but my tears says it all. And then also that night, after we dance, Tita Maury talked to me about Clark. Ug nagpasalamat pud siya kay naa daw ko nga check kay Clark. Always manggod nga out of town iyang mama. Maong usahay si Clark ug his personal nurse ug iyang mga housemates ra jud ang naa sa balay. Na iyang papa maabtan nako sometimes, pero dili jud diadto kay stay kay busy daw permi. So after na mo nga gaistorya, nibalik og sulod og nasya ko sa akong nakita. Naay kaakbay si Clark and it looks like happy kay sila nga nag-istorya kauban iyang mga friends. Gwapa ang babae. Kulot og buhok og chinita. I don't know, pero wala ko kasabot sa akong gibati atong time. Wala maguna ko to sukad nakita nga babae. Pero maybe friend to niya or niece or childhood friend. Pero kailangan ba nga nakaakbay? Ambot no sa akong nakaon nga diduol man ko sila, dahil misambat ko. And then the convo goes like this. Ingon ko, "Oy, hi," with plastic nga awkward nga smile. Nya nitubag si Kuya Alfred kay si Clark dungo-dungo ra. He can't even look at me straightly. Kini si Kuya Alfred, guys, is personal assistant sa iyang papa. Mingon si Kuya Alfred, "Oy, hi, Sean. Maayo kay naa ka. Gwapa man kay ko eh. Wa man din ko kaila. Pero ay mogtuo ha, bolero lang jud to si Kuya eh." Tubag ko, nga lagi ya, then me smile. Then mitubag si Kuya Alfred, nga, "By the way, Sean, this is Jed, Emmy, Isaiah, and this is Natalia, Clark's girlfriend. Ay, ex-girlfriend di ay." Dayon ni smile ako sa bae kay wa jud ko kasabot sa akong gibati, like, what? Ex-girlfriend tapos nakaakbay si Clark. What the? Lami kay mo walk out pero nakigchika si Natalia sa kuha. Niya ako kay sige ra kog oo with matching awkward og plastic nga katawa. Like, ambot ba? Nganong ing ato ako ang na-feel. Lami kay siya yab-an sa wine ba? Bitaw. Pero gihuna-huna lang jud nako nga kinsa ra gud ta para magselos-selos. Aw. Ambot lang pog selos ba to? Bitaw. Pero inner me, tingnan ako akong kaugalingon nga chill self. Why kamo? Okay? Sa mao to nga after sa party, galikay ko kay Clark. Ngadto kog kusina, Para magtabang og arrange pero nagkasugat ra gyapon mi. Gusto siya makigistorya sa akoa. Ipahatod ako niya. But I refused. Pero kay di man ako matiis akong palalab. Char, kaigat ba? Sa mao to nga gaistorya mi and our convo goes like this. Mingon ko, "What are we going to talk about? It seems like it's so important that you bring me here." Mitubag siya nga about kanina. Mitubag ko, "Ah, okay. About kang Natalia, your ex, or should I say, your girlfriend. What was about it? Kasi problema na, dalaga siya, ulitawo ka, tapos ex pa nimo. I'm out of it anyway. Life na ninyo. Ug usa pa, maybe it's time for you to be happy again. I mean your heart. Malay mo, she's the one whom God reserved for you. Take the chance. After all, bagay man pud mo." O, diba? Wala pa yun siya human nagstorya, gaputak-putak na kung pa. Pataas tiil sa mga makarelate diha. Bitaw. Itubag siya nga, "Wait. What? You said a lot, but are you drunk?" Then may katawa siya. Itubag ko, "Of course not." Then mingon siya nga, "Okay, so bakit ka namumula?" Itubag ko, "Hangala, bahala kay ka. Saba diha." Isipa na ko iyang paa pero hinay ra gud. Mitubag siya nga, "Agay, sakitoy. Patyon ako nimo." Mitubag siya, "Kaba ba o? Dili. Dili pa." By the way, joke joke ra jud mi ani. Ug mikalit siya ingon nga dili pa man jud. Pakasalan pa gani ti ka. Wala ko katingog ug ako ara siyang gitutukan jud og ayo. Taod-taod miingon siya nga joke, then mi katawa. Sumuto nga ako siyang ipangutana. "Pero love pa jud gihapon nimo siya? Seryoso na kay ko." Mitanaw lang siya nako. Ug mihilak lang siya galit. And by that, nakabalo na ko nga love gihapon niya ang iyahang ex. Wala na nako gipaabot nga motulo pa kong luha in front of him. Abi pa lang affected. Sa mao to nga milakaw ko. I lived and sad to say, gipasagdahan ra ko niya. Starting ato nga night, I can't sleep well. Gakatulala ko. Gaka-anxious ko. Like, I don't know ako sabot sa akong feelings. My friends told me nga love daw kay mauni mauna. Pero da, no, no way, never. Sige tawag og text si Clark og iyang ma'am sa akoa and even his friends kay pila na ako ka days nga way bisita-bisita. Pero gina-ignored lang nako silang tanan. Until I decided to deactivate my social media accounts. Nag-online class ko and I changed my number. Niuli ko sa bukid sa akong parents. I know nga OA, selfish, ghoster, call me anything, but it was also a sacrifice for me. I never felt those feelings ever since. In my mind, dili pwede nga mo grow pa akong feelings kay Clark. Every day I tried to make myself busy just to forget him. I missed him so much, but I have to. I have those kind of fears na what if dili na nako siya makita? What if he loves me too? So mao tong at the end, wala gihapon ako nakaya. Nibalik kog Cagayan de Oro. Dili kaya sa akong konsensya kung naay dautan nga may tabo kang Clark. Nya wala ko, unya basin kaunon ra pud ko regrets. Pag-abot na ko sa terminal, ni sakay dayon kog taxi paingon sila. Pero pag-abot na ako, mingaw kayo. Sirado. O guard lang ang naa sa gawas. Ang naa. And yes, Clark was not there. Ana sa guard, nga dito sa daw sila sa Manila for Clark's therapy. Dan maupay paglarga nila the night before. Wala ko sabot sa akong gibati. I can't stop my tears and anxiety was attacking me. I should have not leave him. I broke my promise. I'm so selfish. Nagbaklay ko gikan sa ilang subdivision ug wa ko sa akong kaugalingon nga namatan lang nako nga naay nihunong sa akong tungod nga sakyanan. Wala ko'y labot kung kidnapper ba or unsa. As in, nagsige ra kog hilak. Pero nakapamilyar ko sa tingog, mao akong gilingi. And it was Sean. Yes. Pasulod ko niya sa sakyanan, gave me a water, pero wala ko'y imik. He asked me what happened, pero wala ko'y gana nga magstorya tungod kay gapangunahan ko sa akong luha. Sige ra jud kog hagulgol og hinila. He let me stay on his apartment para daw makapahulay ko. Nahuman na lang mig kaon, pero wala gyapon ko imik. And since dako iyang apartment, sa pikas ko natulog. Pagkabuntag, naa nay pagkaon sa akong kilid with a notes nga, "Good morning, lovely. Have some breakfast. I cooked it for you and please stay here until I come back. I really wanna talk to you." Gahapon man jud kay wala kay imik. I was curious and worried at the same time. Whatever it is, please know that I'm always here for you. You know that. So please just stay here until I come back. After reading those, nitawag ko kang Tita Maury, but she canceled it. I wondered why kay never ko gikansela ni Tita og call. I opened my Gmail and there I received a mail from Clark saying, "Shan, this would be the last time I will message you. Mom and Dad decided to go to Manila with me for my next therapy. Ug mingon ang doktor sa akoa nga medyo madugayan jud. So maybe dugay pa jud ko kabalik diari sa Cagayan. And we don't know nga dili na forever. Because right now, I felt so tired, hopeless, and sick. I don't know what's going on to you. I have a lot of questions in my mind why you are avoiding me. I can't stop thinking of you every day, Shan. I missed you so much. Kung kabalo lang ka how much I love you and how much I cared for you ever since. I have loved you. The moon and stars knows it. I loved you since the night I met you in the bar. I'm afraid of rejections. That's why I decided to hide it. And that's the main reason to why I did not tell you about my health condition. And Natalia, she's just my ex. I don't love her anymore. The night you asked me if I still love her, I wanted to tell you that it was not her. It was you, Shan. Pero gipangunahan ko fears. That's why I let you leave. I'm sorry. I love you so much. Love, Clark." An email that made my morning burst into tears. But still, I waited for Shan before ko nilakaw. I told him everything, and since timing kaayo kay naadto nga week na assign siya sa Makati, nag-offer siya nga sabay mi. Oh yes, giadtuan nako si Clark. Sa airplane pa lang daan, kulba na jud kayo akong dughan. I can't wait to see Clark. Gihatod ko ni Shan paingon kay gusto po daw niya nga ma-meet si Clark. Nihapit mi sa flower shop to buy sunflower kay mao man na ang fave flower ni Clark. Mipalit sad ming mga prutas. Pag abot namo sa address, nag-doorbell dayon ko. Gihawiran ni Shan ako ang mga kamot. Kay naka-feel ko sobra ka kulba. Pero at the same time, excited. Then pag abre sa portahan, si Tita Maury. Nangutana ko niya kung aha si Clark, pero mihilak lang siya. Og wala mitingog ug walay giistorya si Tita Maury. She just cried and I really wonder what happened. We asked her, but she did not answer. Sa akong kalagot ug wa na sad ko kasabot sa akong gibati, nawakli nako siya. Gipangita nako si Clark pero wala siya didto sa balay. So mao to nga mibalik ko kung aha si Tita Mauri. Ug ako siyang gipangutana kung asa si Clark. Pero gigakos ra ko niya guot while she keeps on crying. Gusto nako siya singhagan kay wa na jud ko kasabot unsay nahitabo. Pero ginakuptan ni siya nako ang kamot ug hugot while his eyes is staring on me. I just can't sit there and calm after not seeing Clark. Pagkakalma ni Tita, gipangutana din nako siya balik kung unsay nahitabo. She felt sorry and said Clark were fine pero naka-confine gihapon sa hospital. Medyo nakaginhawa kog lalom pagkadungog nako na okay si Clark kay lain na jud akong hunahuna ato. Niuli lang daw siya to get some clothes, but then she received a call from someone saying Tito's car was being ambushed and Tito, his driver, and the PA were there inside the car. Nagpaabot na daw siya sa usa ka driver para sunduon. Natameme ra ko pagdungog nako ato. Wala ko kasabot kung unsa akong ma-feel. Nag-guilty ko. I felt worried for Clark, his dad, and for his mom na stress na kaayo kay maoy naapektuhan sa tanan. Gigunitan nako ang kamot ni Tita o gitry nako siya comfort with positive words, even if deep inside my heart, lami na kaayo isyagit sa kasakit. Pag-abot sa driver, niana siya kang Tita nga naa na daw sa emergency si Tito, sabay abri sa van. Pasakay si Tita, then pakusog og dagan. Sean and I left there waiting for a van to come back kay wrong timing kaayo nga nahotda gasolina iya sakyanan. It was a long day for me. Naghalo-halo tanan ako nga feelings nga dili ma-explain. Naglabad akong ulo sa mga nahitabo. I don't even had the strength to walk. Murag nahugno akong kalibutan that time. I don't even know what to do. How to tell Clark everything, especially if what happened to his dad. I don't want him to be stressed kay kabalo kong di pod lalim iyang gibati. But I tell to myself that I have to be strong. Clark needs me this time. Whatever happened, I will not break my promises to him again this time. I was so thankful that there is someone who stays beside me at those time. Naa siya'y daghang asikasuhon, but he chooses to stay with me until things get better. I can say in despite of everything as God allowed to happen in Clark's family and to me, naa gyapon siya gipadala nga tao na at least makatabang sa amoa. And it was Clark. So mao to nga pag-abot mo sa hospital, sa gawas pa lang, grabe nakakusog ang beat sa akong heart. I don't have the strength para magpakita kay Clark. I don't know how to explain everything to him. I have those kind of fears na I'm being afraid of what will happen if he see me and afraid the things that possible to happen. Pero bahala na. I know I have to. Pag-abot namo ni Sean sa room ni Clark, una na akong nakita is iyang auntie nga nag-cellphone. Nangurog akong lawas when I saw Clark nga natulog. Nagniwang na kaayo siya ug halata nga luya kaayo. I slowly hold his hand ug niyuko ko sa kasakit while my eyes burst into a million tears. You know that feeling nga di masabtan ang kasakit. Lami kay siya gakson og hugot kaayo. Dayon magsyagitay didto bitaw. Dili lalim, guys. No words can say how it hurts seeing someone you love suffered like those. I didn't notice nga nakamata diay siya. Gihikap niya akong buhok while saying nga Shaun. Slow voice with a tears on his eyes. Wala ko'y maistorya ug mibuhagay na jud akong luha. Mitubag si Clark nga, "You're back." While gahilak gihapon. Gitrapuhan nako akong luha with my hand because I have to be strong. Gipilit nako nga undangon akong luha even deep inside lami kay mosyagit. I don't want to be weak in front of him. Ako siyang giingnan. Stop crying and stop talking to. Let your voice rest. That's not good for you. Ingon si Clark nga, "I miss you." Then mitubag ko nga, "I miss you too, Clark. So much." Nabantayan ako nga luya pa kay siya ug mao say pag-abot sa doktor. Kinahanglan daw nga mag-rest ni Clark ug as kung pwede, usa o duha lang daw ang dapat ang nasa sulod. Sean decided to go outside, but Auntie Marie insist. Nitan-aw ra si Clark kang Sean ug I saw it in his eyes nga nagwonder siya kung kinsa si Sean because he did not meet him before. I let Clark rest while holding his hands. Nakatulog po kog apil sa ka-stress ug kakapoy. Dayon gipukaw ko ni Sean kay para mukaon sa kay gabii na ug buntag pa ko nga wala mikaon. Makawala man jud appetite ang mga nahitabo. Sumoto nga I refused kay lagi walay magbantay kang Clark. Pero gitawagan niya si Auntie Marie to ask if pwede ba siya nga magbantay sa balik kay Clark. Pag-abot ni Auntie, gipilit po ko niya nga mukaon sa. Ingon si Auntie nga bitaw lang. Kaon-kaon pod, mapasmo ka na. Gawas sa mo kaw ako say bantay ngari. Text lang ko if naay emergency. Mitubag si Sean nga salamat kay te. Ug miingon ko nga te, wa jud ko'y gana mukaon, mang okay ra sa kuha nga magbantay kang Clark. To be honest, wala jud ko gibati kagutom ay. Gusto lang nako nga dili mawala sa akong pananaw si Clark. I can't lose him again. But wa ko'y choice kay kaini si Sean, gialsa ko pagawas. Perti taon akong hangyong ibutang ko kay ulaw kaayo. Hamawa lagi. Sa mao to nga pag-abot sa restaurant, our convo goes like this. Gitawag ni Sean ang waiter. Wala ko'y imik, layog palantaw. Then mingon ang waiter, "Good evening, sir. Unsay order niya, sir?" Then mitubag si Sean sa mga pagkaon nga gusto niyang kaonon. Then nangutana ang waiter sa kuha kung unsay akong gusto. Pero out of the world ko. Manungutana si Sean nga, "What do you want to eat?" Mitubag ko nga, "Nothing, Sean." Mitubag si Sean nga, "Look, how many times I told you you have to eat?" Then nagsuggest ang waiter og usa ka pagkaon. Then mitubag si Sean sa waiter nga, "I will call you back if my girlfriend already decided what to order." Then mi-smile siya. Nisiga akong mata. Then mitubag ang waiter og, "Okay po, sir." Paglakaw sa waiter, miingon ko, nga, "Unsa to?" Pinataas ang kilay. Girlfriend? Wa ka kuyapi. Then miingon si Sean, then mitubag si Sean nga, "My God, Chanel. Hello, it's just a joke. The waiter is waiting." Mitubag ko nga, "So what? Ana gani ko, di ba nothing? Lisod ba sabton, Sean, ha? Lisod?" Then mitubag si Sean, "Do you really love Clark?" Mitubag ko nga, "Wow ha. Ganina girlfriend, tas karon you're asking me that. Gago ka ba, Sean? Just tell me if kapoy nakaguban-uban nako kay pwede nakamulakaw. And in the first place, you choose to stay with me. I did not ask you that." Mitubag si Sean nga, "Look how stupid you are." Huwag ako siyang giingnan, "Are we in trouble? Ako pa talaga, Sean, ha? Talaga ba? Karon gyud ka gusto lalis nga stress og anxious ko. On what the hell is happening of this life of mine? You're so unbelievable." Sa mao to nga nitulo na akong luha. Tubag si Sean, "Nganong di man nimo gikasabtan, ha? You think I'm doing this because we're friend, ha? I'm doing this, Shan, because I cared for you. Why can't you see it? I cared for you because you mean so much for me, Shan. Look at yourself. You're so stressed. Do you really think na makatabang na imong pagilak-kilak diha unya di mo kaon? Shan, luya na kay ka. I chose to stay with you 'cause I know nga dili dali sa imuha ang mga nitabo, Shan. You love Clark, di ba? Then take care of yourself. How can you be strong if you will not eat? Shan, look at me. Kinahanglan nga mukaon ka. Okay? You need to be strong for Clark." Wala na ko mitubag og perti na lang na akong hilak. Daghang taong nananaw sa mo that time ug naa pa gani uban nga nag-video pero gipa-delete sa manager. After hearing those words from Sean, mura kog nahuwasan. Grabe maka heart to heart og talk ang kagwang. Pero nagpasalamat na lang pud ko kay it made me realize that I should take care of myself. Especially kailangan ko ni Clark ato nga time. Sa mao to nga naulaw na dayon kong Sean. I finished my food nga walay tingog-tingog. Niuna ko sa sakyanan. Inside the car, naghilom-hilom ra jud ko. Naglingkod kog pina-side view para murag matalikdan siya. Taas kay kog pride atong time. But deep inside, nakonsensya ko sa kuang mga gipanulti. Pag-abot sa ospital, giabrihan ko niya. Nya, nakaatang iyang shoulder around sa kuha. Umingon ko, nga excuse me. Umingon si Sean, nga let's talk. Nitubag ko, nga for what? Para sumbatan na pud ko nimo, ha? No thanks. Nitubag si Sean, come on. Then ako siyang giingnan, nga padaplin ra gud rabi, kay moagi ko. Nang hupaw og lalom si Sean og miingon nga hays. Wala pa ko kalayo, nya miana man na siya ga. Amping siyan. Anyways, Miss Jen called me. I have a meeting to attend in the office tomorrow. Mobalik na ko sa apartment. Send my regards to Clark. It was nice meeting him. Nitubag ra ko okay. Nitalikod na dayon ko. Pag-abot na ako sa ospital, mata na si Clark. Mitanaw siya nako ug ni-smile siya sa kuha. We talked and we both admit our feelings for each other. Pero dili pa gyapon okay. I don't know how to tell Clark about his dad. I can see it in his eyes how happy he is after I said yes. And I don't want to ruin it. The next morning, Tita came. I thought naingon na niya kang Clark ang nahitabo, pero wala pa di ay. Dili niya kaya. Mas maayo na lang po daw nga dili makabalo si Clark. Labi na sa iyahang sitwasyon. Umingon si Tita sa kuha while gihawiran niya kong kamot nga, "Gang, salamat ha." Mitubag ko nga, "Tita, okay lang. Ug sorry kaayo sa tanan. Kumusta na rin si Tito ta, ang driver, ug ang PA?" Mitubag si Tita nga, "You don't have to apologize, Gang." Nice. As of now, okay naman siya. Successful ang pag-opera. May nalang gani na dali og dala sa hospital. Pero ginaobserbahan gyapon siya sa doktor kay until now, wala pa nagmata. Ug nitulo iyahang luha. Ug ako, akong gipugngan nga makahila ko. Umingon ko, nga sagdi lang, Tita. Ampo lang ta cause I know is in control ra ta. Samtang gahilak siya, mingon siya nga, "I don't know, Gang. Maisip na ako nga gipabayaan man siguro ko ni Lord. Wa na ko kasabot, Gang. I am so hopeless and tired, but then I have to be strong for them. Sakit kaayo, Gang. I love them both so much." Ning hilak na gyud siya samot hinuon. Didto na ako nakita kung unsa kamahal sa inahan iyahang pamilya. Murag kumuton ako ang kasing-kasing sa kasakit. I can feel the pain she felt. Na-remember dayon ako si Mama and I couldn't help but cry. Kung si Tita, "Shan, please stay with my son. He love you so much. Hangyo lang ko. He really needs you this time. Please look after him kay ako mobalik na pud ko sa imong tito. Naa man nooy daghang nagbantay didto, pero kailangan ko diadto. Ikaw na bahala diri ha. Maabot lang pud iyang cousin ugma o sunod adlaw, naa pod ang imuhang Auntie Marie. Don't worry kay mag-anhian gyapon ko. Just call me whatever happen ha, o kung unsay mga kinahanglan diri. Okay?" Mitubag ko nga, "Oo, Tita." Ay nagkabalaka kang Clark. Kung magkinaunsa, I will call you. Mingon siya, "Thank you," ug gigakos ko niya. After we talk, nisulod siya balik sa room ni Clark, na nanghid siguro. Og si Sean, after pila ka days pad adtong naglalis mi, wala na siya nagparamdam. Wala ko niya gi-block, pero every time mag-message ko, gina-seen lang niya. Gipasagdan lang pud nako. Kay gawas nga busy kay ko, mas naka-focus ko kay Clark that time. To be honest, guys, dili lalim magbantay og patient, labaw nag uyab nimo nga makita jud nimo nga he's fighting for his life. Murag dunggabon imong kasing-kasing sa kasakit. Swear. Mumata ka every morning nga full of fear sa mga butang nga posibleng mahitabo. Dili lalim. Kabantay man siguro mo nga always ko nga mention about anxiety. Yes. Naa ko'y anxiety. I actually taking a medicine for it. Actually, kita man tanan. We all came to a point nga ma-anxious na. It depends lang jud how we handle it. Walay adlaw nga di ko maghilak atong mga panahona. Napamahal naman gud ko sa family ni Clark. Dili lalim ang tanang nahitabo. Dayon one night ana, niadto kog nurse station. Din ako gilahos para magpapirma sa mga papeles ug magkuha pud kog module. For those who are asking if gi-continue ba nako ang kolehiyo, yes. Pero online class na. Gilihok namo ni Sean tanan before ko nilargag Manila. Just to be honest, dili lalim. Daghan ko gunahunahon. May lessons, si Clark, may family, si tita, ug si tito. Ug proud kay ko sa akong self nga nalampasan ko tong tanan by the help of God's grace. So balik ta. After ko nagkuha sa mga module ug uban pang documents, ang Clark sa medicines, nag-decide ko nga mag-take out na lang og food para pod sa mga friends ug niece ni Clark nga mo'y nagbantay that time kay timing man nga nag-visit sila para i-encourage si Clark. After ana, nibalik na dayon ko sa ospital. Wala pa lang ko kasulod sa gate, nilapay ang pamilyar kaayo nga sakyanan. Pagtanaw nako sa plate number, ang plate number man sa car ni Sean. Motumura kong nakulbaan kung nag-unsa siya dito, nga nasuko ra ba to siya nako last mi nga nagsabay. Pero wala ra ko, basin diay lahi iyahang gianhi. Think positive, ganun. Pagsulod nako sa room, nahibulong ko kay ang nagistorya man si Clark ug Sean. Unya wala na dito iyahang mga pag-umangkon ug friends. Akong gitawag si Sean, kinasya ko. Mitubag si Sean, "Hi, don't worry. We just talk." Ug niduol ko nila, ug ako siyang giingnan, "Sean, can you give us a minute, please?" Mitubag siya, "Sure," ug nilakaw siya pagawas. Ug gihawyaran ni Clark ang akoang kamot. Ug ingon siya nga he's a nice man. Then mi smile si Clark. Mitubag ko nga yes, he is. "But that's not what you're thinking, mahal. He's just a friend." Mitubag si Clark nga "I know. He already told me," ug sa pa, "I trust you, mahal. In spite, I'm so thankful to him for helping you." Og gigakos nako siya. Sa akong kaugalingon, kaswerte ba nako aning tawhana oy. Lord, thank you. Gipayagan ko ni Clark na mag-istorya ni Sean sa gawas. Hilom kay si Sean. Hilom pud ko kay gihulat ra nako siya nga una mo tingog. Umingon si Sean, "I'm sorry." Mitanaw ko niya, umingon nga "No, Sean, I'm sorry. It's all my fault. You're just concerned." Then gitutukan ko niya. Ug ako siyang gipangutana kung unsa ilahang gistoryahan ni Clark. Dugay nakatingog si Sean. Umingon siya nga ikaw. Itubag ko nga ako. About asa? Unsa iyahang giistorya? Mitubag si Sean nga badlongon kay ka. Dala ka tawa. Akong gihapak iyang bagaw, giingnan nga sa muka. Tarong ba? Ug mi smile ra siya. Ug ako siyang giingnan nga I miss that. Pwelitan na ako siya ha. Seryoso kay siya nga galantaw sa kuha. Unya nakasabot na dayon ko kung sa iyang ginamin. Umingon siya nga oo eh. Ako pud gani. It's been a long time, ikaw man gud sige ra kag hila. Matakda na noon ko. May katawa ko. Ug ako siyang giingnan nga saba diha. Anyway, si Sean is also a depressed person too. Since nagkabulag siya sa iyahang soon-to-be wife, yes, he has a fiancé before nga ni-give up sa iyaha. Siguro gi-love gyud niya kaayo ang bae mong sakit paghapon. Kay kung siya pang paistoryahon, that girl is his first of all, even sa thoughts. One afternoon, may bisita ko ni Tito. Medyo okay na si Tito. Successful ang operation. Grabe sad kaayog fighting spirit si Tito eh. Ug matod pa niya, dili pwedeng magpawik-wik kay siya mo'y haligi sa tahanan. Pero si Tita jud akong gusto makaistorya. Kay dili na makaya sa akong konsensya nga itago pa kang Clark about sa nahitabo siyang papa. Ug ingon si Tita Mauri, nga ugang, naalagi ka. Tuod ay, moadto ko kang Clark unya maghatod ko aning paborito niya nga homemade food. Then mitubag si Tito, unsa man ni akong stepdaughter pohon, nga lawom naman kaayog mata. PS guys, kay bawo kong joke rato kan Tito. Sa moto nga nagkaistoryahan na jud mi, nabaguhan kay ko. Then nasabutan sa damo nga istorya na kang Clark ang nahitabo. Then pagka Wednesday evening, niyon ako gadto sa ospital. Og nakiistorya akong Clark. Nag-hi ko niya og akong gikisan iyang forehead. Mitubag si Clark, nga hi mahal, nagkaon na ka? Luya na ka siya tingog ani guys. Mitubag ko nga, oo mahal. Ano mahal? Na ako'y gusto ipagtapat sa imo ha. Kanang, I'm sorry ha if I lied to you all this time. Kahilakon ako. Kahilakon na kay Kwani. Tubag si Clark. Ha? Lied about what, mahal? Nitutok siya sa kuha. Mag-explain na unta ko pero maapoy pag-ring sa akong phone ug si tita ang nanawag. Paingo na daw sila. Dito na nagsugog kulba akong dughan maong gigakos na ko si Clark kay nakonsensya na jud kayo ko. Pag-abot nilang tita, nag-wheelchair si tito. Kay di pa niya kaya nga mulakaw. Nya maayo na lang sad nga nisugot ang doktor nga makagawa siya kadyot. Makita sa mata ni Clark ang kahibulong. Tulo iyang luha pagkakita niya siyang papa. Wala no kay bawo sa ilang istoryahan kay syempre kiyatagan ako silag time nga mag-istoryahan na as family. Pero nakita na ko sa mata ni Clark, ni tita ug ni tito ang joy nga finally okay na sila. Tuod man happy kay ko para sa ilaha, hoping na unta ma-okay na pud mi sa akong pamilya. Makaibog biya ang tao ning uban nga happy family kayo. Makasana all na lang jud taan ba. Niwang bitaw, by the way, kini nga panahon jud is luya na kaayo si Clark ug niwang na kaayo siya. Milabay ang mga pila ka adlaw, nakagawas na si Tito sa hospital. Sa balay na siya magpaayo gyud totally. Then month of September, last surgery ni Clark. And everyone was so worried. Before his surgery, gigakos na ko siya gayo. Ang perting tulo sa kong luha, same as his family. Sean was there also. Well, armi sa gawas, nagpaabot sa update sa doktor. Ni-suggest si Amaya, Clark's friend, nga why not magkanta daw may Christian songs. By the way, just na ni si Amaya guys. Baptist siya ga church. Friend din ni Clark sa high school until college. Sa moto nga taliwala sa kabalaka, we left our hands to praise God. Dito ni samot og buhagay ako mga luha. Grabing hangyo na ako sa Ginoo nga unta okay ra si Clark. Nga unta God will perform a miracle for Clark's life. Well, gakanta mi, nitingog ang emergency ug room ni Clark ang gimension. Wala ra nagminuto, nagdinaganay na ang mga nurses paingon sa nahimutangan ni Clark.